Simrang hilin eh. Good morning, good afternoon, ug magong hapon yung tanan, basig matingamo ha akong dapit karon. Dako rin dapit sa gibadan ni anhing Delphin Bernales. Kay na din ni kuan bagong kananan, bagong kananan lagi order online ilan ni Engineer Felicio. Dasi Sidra kay alam makasamukan, ngayon nga tanaw kuno mi natinga ko kay nanam day kuan hagdanan padung didto sila. Ibisaan ako ng Sidra. Tanaw ko nga tunog padung ron kay nani hagdan na kuan hagdanan nila padung dito silang this house kurunhay na to naday kuno pwede pug order kag sa isang gustong kanon. Karon pa ko nakabantay nga naday ni ani mga tukon nga to Sidra mga Pasko. A few moments later. Okay ba og ngani din ni amo ning mo ni lugar sa unang magianan padung eskwela. Lapok man ni karon na ko na din ni hagdanan. Otos kasada di mo tanawon og na day ngani. Sidra. Ang view. Nakita ng ilang bahay. Pero sa una sapa ni muna mga gaan sa eskwela may elementary kami Amansya Nina yun naman day kaadso pwede po di sapa dapat di po di manuso sapa ni sumpay dos koan nga nay anunang kalulaiyay danha kanong pigdo maning lugar dangis babaw. Dani mo nag ilang bahay ni anhing Delphin Bernales sa una. Labyo nang sigkaado di ay. Sidra! Rata ni bazihaga. Madanin Ilabin. Tili sila Mamiriam. Maawaw mang kumulahos. Sa kailang pagkaanad to. Hala, awaw man. Nice day ka azo Marvin Felicio ang kailjaan ni. Masa day na ada na? Ha? Masa mong i-order? Lagi ni order ba ka? Masa may order ni mo, Sidra? Lah, nice na kaadyo lagi. Hoy, Sidra, madagon ka diha. Sa kiblang sa imong gikaon. Sa imong gikaon. Salamat kay gi-vlog mo kini mga Di ice ko on. I-vlog na koy apil. Apil unsa man day pwede mo order ani. Pwede amles. Kuan. Dai pa i-vlog ko ni dang kuan mo sukti pud ka. Unsa lagi lang order? Mas bongbong. Man. To, menu nila. Ay Wa makuha kita, madyo pa nga kita ka. Picture. Ang tagay sa si kuan. Tapalin kay kon sa katok na. Aso ikatok. Na may gamay ipit ang pwede ko nga. Ay 170 yan man. Dali na, ilang menu.
Sa to pa mo kanang mukaan, sa di pa mukaan, mo kuan na, mo order. Mo tawag ra, Ben. Oh, gaban mo kwani. Booking? Kwani agaban wa na ubutan. Buat menu agaban. Oy, kisay ganahan. Nalam yun. Kasi nga silang kuan, lagkaw. Ang nahupsan wa nang ilabot. Lagkaw. Danaw. Oh, di ara na. Si Dadia may tag-iba. Kuan, ado lang ginaralin. Ado lin. Salamat. Ara nila po ka. Oh, na, ansa karon view na. Sininto na nanindutan na jud pero kapo lang itukad ang taasa. Kapoy lagi, nag-abot mo na ito naman di kananan nga lamiyon. Ang takibaw di ay. Anti anti ilikuha pa anti grabe nga maalta. Nabdetil lamiyon. Lapok manggod. Na, Hangat. Hangatin ko dan he. wah ibaw ino, nagkaanan naman sa gawas. A few moments later. Dr. Yu, kaya kuan. Asa yatang ni Linder nga magdeng ako karas dis media na. Ay sa, hinay. Ah, bye-bye. Babay na hinuon, biski nag-video na ko. Dana ang picture ng Helen. I-upload. Ay, na isa. I love you. Love you, Day. Isa na. Day, I love you, Day. I love Sino ka na siya? Love you, Day. Oh, Isa ni kan. mani. Ay, bara. Oh, sige na ay. Oh, ay. Magabae. Sige na din. Bye-bye din. Oh, pare. Pahapit na magtabog August. Parang kamot lang mag makaulig August. Kaya nasa laadyo yung manguli uno. Na. Puno ng baying ariston. Hindi ay, nga mapuno. Wala Sa ka una, na pag ganda yun. Braga nagbarko. Magkakita. Kita-kita bitaw. Bahalang mapuno. Basta kayo ay gubot. Magdeng ako. De. Bye-bye. Diana. Bye-bye. Diana silin dia. Yan yung picturean. Ay, Save ko na eh. isa. Save sa ay. Sige, ang ipasave may isa. Save sa karon ay karon di ko sa butay jijin. Kwarta. Ang tangi pangiris ng... Yes, walang daan. Ang bagay ko ni. Akriya, napunmok na. Oh, Riado dos. Riado do na may karya rin ko. Dos. Jijin bago na. Basta kay... Kuhan, iris sa tungo sa... Kuhan. Ay, sus. Sige, tawag ang kumain ka ng SIM card. Mga sa makakuha. Tawag isub. Wala giluod na. Ito wagi. Tatay na. Ipulbog na jijin bago. Uy, no sa teglakang nawag si jijin. Kisay asam ni mong ganas ay. Kisay sugo ni mo. Sugo ka skuan? Sugo ka? Manggaras mo po siya. Sa pagikan tayo kang kanalibang? Te! Wa nagaling. Isab-sab sa kabaw. Isab-sab sa kabaw. Nahurot mo si eh. Kabaw? Ang kuno tayo, gurot na kuno ganas tayo. Ano mo sila nun? A few moments later. Nagbuhol na pa yung grabe no. Alicia. Okay naman. Pagbuot sa Ginoo. Kaya makita ko, man ako diya mo bakasyon kong sa kabuan. Sa tay? Mo to kasi butay? Makita ko. Jen, mo na sa Cebu sa tayo makakita.
Hindi mong vlog. Tanawin mong vlog. Nanay mong account na mo. Pag-open daan. Pinanay mong kuan, dollar. Muna sa na istorya. Mana Gusto na nagpa-snack ng tatay. Ang bijaan. Naku kasabot niya dari. Sige. nabuang na kuno ko din. Sige naman akong pagkaon. Nabuang na kuno ko. Nagbantay. Sige tayo, snack na. Ko pa gatas laman ni natukuan. Tayo Yan pa. ang dana po gatas. Muna na kunan ng kuan. Ano nay? Angkan. Pagtakag din ang ag. Namatungsit. Sabligan. Muna na nagmadugay. Kita ba ka? Ang sabligan. Di pa kung segunda kay paano malupad man ko. Tatay. Naman. Oh, tiha ka diri. Tuyakaw. Sabukan lagi ni imong nanay. Tiha ka bahay ko sa gatas kay pagkadang Ikaw ikaw na ba istorya kay handa na ba ko dali? Kumana ko nang Nag-istorya na sila gani ha. Abi na be. Atog. Ug mapang na din nagtratawag sa kananay. Isa may cellphone eh. Ha. Kada gi ko gi mong number. Pero ito tawag ako kada katakan ako din ng ag. Res ko kiraman. Oh, res ko kiraman magdengag. Naglanggam sige tingog.